Sugda na sa lokal nga kagamhanan ang pagbutang og wastewater treatment facility sa Carmen Market sa Cagayan de Oro City. Gisugda na sa Cagayan de Oro City LGU ang pagtukod sa wastewater treatment facility sa Carmen Market sa Barangay Carmen sa syudad. Kini ang usa sa mga proyekto sa City Economic Enterprises and Business Development Administration. Ang mga proyekto gisubay aron masunod ang polisiya sa DNR Environment Management Bureau nga dunay saktong regulasyon ug sistema sa sanitasyon ang mga merkado sa syudad. Pinaagisab sa mga proyekto dili na magpundo ang mga hugaw nga tubig sa merkado, inay mapuslan pa human maproseso gamit ang mga makinarya. Nagpadayon sab ang pagtrabaho sa susamang pasilidad sa Cogon Market sa syudad. Nagpahigayon og halapad nga clean-up drive ang Cagayan de Oro Clenro sa Bitanag Creek sa syudad. Nagkari ang plastic nga basura na recover lakip mga kahoy. Clenro, lakip sa giimbestigahan ang giingong individual nga modus ang paglabay sa creek sa ilang basura. Ano ang report ni Cyril Chavez? Sa pagpanguna sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro Waste Control Division, o sa kahalapad nga clean-up drive ang ilang gihimo sa Bitanag Creek sa downtown area sa syudad. Lakip sa gilimpyuhan ang Bitanag Creek nga nagsubay sa barangay Kamaman-an, Nazareth ug poblasyon barangays nga 24, 35 ug 36. Sigon sa Clenro, ilaha kining gihimo aron makuha ang mga basura nga nagtapon og sa creek og nakabara na sa agianan sa tubig. Kalagmita gyud plastic bottles no ang nagikan sa uban pa ng barangay sa ibabaw. So munang among gitumutan karon na unta kining mga barangay na sa ibabaw dapat magkuan po sila no magbantay sila magkatawhan niya galabay silang basura. Dugang sa Clenro nga base silang pag-imbestiga na sayran nga adunay mga individual nga batasan kuno ang pagpaanod sa ilang mga basura. Ato na lang i-coordinate sa ila no ang atong mga barangay coordinator sa Clenro nag-report na ug nag-inform sa barangay ninaot may ila pong tumanon. Gawas nga makadaot sa kinaiyahan, dakong danyo sab ang hatod sa paglabay sa basura sa creek ngadto sa marine life sa syudad, labi pa kung maabot kini ngadto sa kadagatan. Busa nagbahad ang buhatan sa gahimo niini nga undangon kini sanglit aduna kini silot subay sa ordinansa sa syudad. Depende sa gravity no sa pagkaganon sa basura. Kung madala rag first offense sa 500, 2,000, then 5,000 dahil katapusan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.